Kagawad Ruby maayong adlaw kagawad no. May nga apon. Ngan kagawad karon kagawad kay gitunon lagid kagawad ang kaning water system dani. Unsa man ato ang maasahan ani kagawad dili na bagid makulang sa tubig ang barangay Tubahon? Ang barangay Tubahon nang ginaot nga kining gihatag ni Congressman Imano nga nang water solar system. Manginaot kami nga makaimpatar ni sa tagsa-tagsa ka lumulupyo sa barangay Tubahon ang pag-an sa tubig nga dili na mi gyud maglisod kay tungod sa kadako sa reservoir imposible nga dili na mi matagaan sa tagsa-tagsa ka panimalay. Kagawad so parang sa pagkalisod kani adto ang panubig. Sus aw na ma'am og amo lang ikuan ang kalisod ma'am. Layo kay mambomba pa among tubig to pa sa pikas barangay mo tabok kami mga sapa mga pangpang amo agian tungod sa amo ginang adtuon tungod kay wala man amoy tubig source damo dire. Salamat mi kay nadaghan kon sa gobyerno ang panghatag o karon po nagpasalamat po mi nga daghan na kay ni kuan nga mga project about sa panubig ni sa among barangay di na gini maglisod karon. So ma'am basi aduna po kay mensahe kay Congressman Bambi Imano alang sa proyekto nga iyahang gitunol dinhi sa barangay Tubahon. Nagpasalamat mi kang Congressman Bambi Imano sa proyekto yang gihatag sa among nga panubig nga makahawas na gid sa among kalisod sa among pangabuhi makatabang na gid kaayo. So kung papilion ka ma'am unsay wala tubig kuryente unsa man nimo? Na tubig gid akong mamoy kay mangunsa man ta kung walay tubig ma'am di man kita kaliw-kaliw kung sakto kung walay panubig Lagi usay sa basic needs mo mo. gina ma'am aber walay kuryente makakita man ta alternative ano kung an kining tubig gid ma'am kay kining Tubahon gid lisod kining source sa tubig dinhi ma'am. Sa una pa gina since sige sa una dinera magiko nagdako pero mo na gina pinakalisod sa uban mga residente nga dinhi nga nagpalit mga yuta dili gid sila gusto nga o dili sila mo puyo gid mo tener kay tungod sa tubig nga lisod gid kaistanan. Wala tubig. Asa gid nga barangay mo motabok para makuha tubig mo? Uy, amo man ako nga tubig ma'am. Ang kuan ang source kuan San Juan, Muog, sentro sa Muog og Liberty. Walay source ginamo din sa Tubahon ma'am. Wala gid. Kung mag-drill dagat gid mo tunga. Sa dangat. Dagat gid anang parat gid ang makuha ng mga tubig gid may makakuan. Busa uban barangay mangan gid mi nga mangulyo po gid mi nga makuan ang source magtarong sa ila din mga liyo gid mi nga tagaan gid mi na tagaan gid sa kanang lulting ang gamay lang nga makadonate nga matagaan ang gid mi. Gani isukot lang pud sila barangay mo og barangay Liberty. So karon ma'am nga nana mo'y panubig abri ba pud mo para sa ubang barangay nga moduol sa inyong may tubig? Kay mi ma'am kay kana lang sa San Juan nga tubig kuan man ka barangay ang na-supplyan. Duha ka barangay. Okay, pero ang source ana ma'am kana nga project Tubahon gina intended pero kay sila may nagian tagaan pud na mo sila. Ayan, so open dapat. Salamat kay ma'am. Salamat kay Gawad.